Lain na usab nga disgrasya nga nahitabo atubangan sa Talisay Fishport kagabi. Samtang Department of Public Works and Highways nagsugod na sa pagbutang o rumble strip sa dapit. Si Chona Carion sa report. Tungod sa sunod-sunod nga disgrasya nga nahitabo sa Cebu South Coastal Road at tubangan mismo sa Talisay City Fishport, gisugdan na sa DPWH ang pagbutang og rumble strip sa dapit. Kini aron maalerto ang mga motorista nga kinahanglan nga mominor sa ilang pagmaneho aron kalikayan ang disgrasya. Gawa sa rumble strip, butangan usab og concrete barrier ug signages ang dapit. Once makatamak sila ngadto, maka-apply din sila sa ilang brake, so ilan ang makontrol ang ilang mga sakinan. Kagabi, usa ka 30 anyos ang naangol human madisgrasya sa susamang dapit samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Nakahiagom og pangusog bunog mao si Joseph Ryan Kasipong tagalungsod sa Minglanilla. Giingong na out of balance siya samtang nagsubay sa daan hinungdan nga nadisgrasya kini. Uban ni Renan Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.